Number 2 na sere. Sabi na ka na italno ka dingomi na mata ka ni Vengarabin Dinday mena rungodi na Kaysa Maria daw loloma. Doon na mata ka laylay na bulo machi na baki ronondolo awayan radaki may na indame-dambe ka wanda umodi tiku kina na bimbongi nanda kuni post office na city lewis suba. O may indame toka ka wasaraba na non ravito sa yanki ka vakusakusa na turang kinamarama meranguli na bunuan ni non randui bali ni dakadaka. Iya bayaw au may baka na nutaka-tokayani na daba mi unatakawa ni singa koya. Esang nindo na itubutuba utuba na raw tu sa mi waka sa mataka balata ni ungonin daw wabu kitunga na loma ni sitio suba. Bunga ran daw redi kay mami sombo sa embedi kay mami na mbula kay mami daw mbula tagatu na ni mami sulu-sulu kay mami kere kakana kay na kere lavo me kay mami mbula raw kina na loma nindo na singa. Nung gurayan yan na yasay mawi na bunueran daw kilikina na minivan manesa sa wara o rita sa rin doon na turangan India isambumay nandun na minivan. Ang dami to kakawari di kwa sarati ko noon na taong balito kaya ni Windo Nui na banua ang dami to kakina. Noon ay sulusulo pambote ni dakadakan bekati ko nandun na wali wala sendo na itutu bakadakadaka dedere tiko kina. Ang nanumasara miyo sa kere mandabuayin doon ay saw ni Menguti ni Wambota na tiko buhay sa nabisa ulalay na rawan ni Soleviao. Nangaw na sa wala ka may kina na bunaw ang dami to kakina aw sabayan rasarea ni wa na matan renrenre. So matalang mo ko na nung gubakayan ra ka utuko na sareani. Boso, any loose coin please? Anduri wando tu na turangan hindi ang go katarong yaw sarmay mekanida ba na sende au kerea. Aw barita ka buwan ni ubiakana nga biyaw na ilabo. Tuko na saraw ko ni senga buwan na bisaw me unawari ki ko iti ko nga na kabi me suko ng bose gairaw ni selebiyaw iso na sende. Kabi ni singaya si Bernira suka may nadakadaka aw saba ko sa talyani kinanda ko ni post office me ulang ki wara ki koya. Siya nga nindende na nung gundambe talito kaya nindambe watanga undo mo dito kina na bimbongi do nung reibu kimay. Saan do rito esang gunaturangan hindi ang go. Tuko na sarbi yung ko ni siya nga ni Sulevia wendo na ilawo. Iya ke baka ubando nuya mi kero sa ngwali sumbubati kinandi menan laki bangaravia wendo na nung gudakadaka. O bakan do nuya sara kekero sa laki bangarana minivan ngoli sombo kinandi. Kelen ya nandi kero ngoli sara kinanona vale. Aw laki sa tasara ke watina ka wa madala ta kasaro ko ebi watina na buni nona kautia usang bumay. Robari ta kasara biyaw na rumo meu na modekine ng bongyo ya. Kina ki meu lang kisili aw ngole may na rumo satu na nung gubisaw. Kito ba kay kabiro tuko na sara meu sana to kabiraw me va na ngauna sando kina na nung gudakadaka. Dona kana nung kumaraw lo. Ni umay ringo mitu en dona bubale ki mamisya nga mandangani vekilay sebe kani. Utindo na madaw sa laki dakadaka na wangga ni Captain Cook and na raw. O wabin binakataka biro na biutini na non raw bibuke. O vida na bula na nunggu dakadaka na wangga na Captain Cook awa apply kalaki durusara na matibalo na buli turang ni balo na ATG. O tinunggu buli turang ni balo wala ki dakadaka sara na Colonial National Bank. Nunggu sa may dakadaka tiko ng bangke na Colonial o sa may bukira sa artalting awar ng tatingo kay mamindo wabo ki watatu nalaw man ni sitio suwa. Ninamata ni kato mga kay mamindaw lagi kere-kere kina. Aw sa may daka-daka, taliti ko kina. Nangaw nanggo, aw sa may baka matububali. Aw daka-daka ka bagay tigo-tigo tunday tuwe punotani. Aw raw ni wato ka naturangan India. Ebu kaya waya, menunggo Kaysa Maria, daw loloma. Sabi na kabikim ni na makanda ni sa mamay na mataka ni Vengarabin Dinday. Gore na itala nawa ni Kaysa Maria daw loloma. Nangaw ni Bakatara, ang Bula FM.
Sayani kilomeri sekendi Lava karami ang may ibigina Takibeyang dunia linalo mamina Sawa ka na diri wasawasani ali Nungulo maniwala Sota moli kabakabula wale